Ezekiel 44. Unya gidala ako sa tao balik ngadto sa ganghaan sa gawas sa templo nga nagatubang sa silakan apan sirado kini. O giingnan ako sa Ginoo. Magpabiling tinakupan kining ganghaana. Dili kini ablihan og walay pasudlo niini kay ako ang Ginoo ang Dios sa Israel. Misulod man ini. Ang pangulo lamang ang makalingkod dinhi aron magkaon at tubangan kanako. Mosulod siya agi sa pultahan sa lawak agianan ug mugula agi sa maugihapong pultahan. Unya gidala ako sa tao agi sa pultahan dapit sa amihanan ngadto sa tubangan sa templo. Nakita ko nga ang himaya sa Ginoo milukop sa templo ug mihapa ako o giingnan ako sa Ginoo. Tawo, pamatia og timan ipag-ayo ang tanan nga isulti ko kanimo, may tungod sa tanang lagda sa templo ug bantay pag-ayo kung kinsa ang mga tawo nga pasudlon sa templo ug kinsa ang mga tawo nga dili pasudlon. Sultihi ang masupilong katawhan sa Israel nga mao kini ang giingon sa Ginoong Dios. O katawhan sa Israel, huno nga na ang tanan ninyong mga buhat nga hugaw, ang pagpasulod ninyo sa mga langyaw nga dautan, ug binuhatan ug wala mag-alagad kanako dito sa templo, sa dihang naghalad kamo kanako tambok ug dugo sa hayop. Gilapas ninyo ang akong kasabutan pinaagi sa inyong mga buhat nga dautan. Wala ninyo atimana ang akong mga sagradong butang ug mao hinuoy inyong gipaatiman sa akong templo ang mga langyaw. Busa ako ang Ginoong Dios nag-ingon, ang mga langyaw nga wala motuo sa Dios, bisan ang mga langyaw nga nagpuyo tipon kaninyo dili pasudlon sa akong templo. Ang mga Levita nga nahisalaag og misunod sa mga Diyos sa diha nga ang Israel mibulag kanako silutan gayud. Sila'y mahimong mga alagad sa akong templo ug mag-atiman sa maganghaan sa templo. Sila'y mag-ihaw sa mga halad nga sunugon ug sa mga halad sa mga tawo ug mag-atiman sila sa mga tawo. Apan tungod kay mialagad man sila sa mga langyaw at tubangan sa ilang mga Diyos ug nagkaangin sa Israel sa pagpakasala, ipanumpa ko nga sulutan ko gayud sila. Dili sila makaalagad kanako ingon nga mga pari o makaduol sa mga balaang butang o makasulod sa dapit nga labing balaan. Pakaulawan ko sila tungod sa dawtan nilang buhat. Apan itudlo ko sila nga magbalantay sa templo aron buhaton nila ang tanang labing ubos nga buluhaton diha niini. Maingon ang Ginoong Dios, ang mga pari nga Levita nga kaliwat ni Sadok nga maoy nagbantay sa akong templo sa panahon nga nahisalaag ang katawhan sa Israel. Sila maoy mag-alagad kanako. Ilang ihalad kanako ang tambok ug ang dugo. Sila'y makasulod sa akong templo ug moduol sa akong halaran aron pag-alagad kanako ug tumano nila ang akong mga sugo. Inigsulod nila sa maganghaan sa sulod nga hawanan, magsulob sila sa mga bisti nga lino. Dili sila magsulob og dilana samtang mag-alagad sila diha sa ganghaan sa sulod nga hawanan og sa sulod. Magpurong silag lino og magkarsunsilyo usab silag lino og dili magbakos aron dili sila sington. Og inigula nila ngadto sa hawanan sa gawas diin atoa ang katawhan. Hukason nila ang ilang bisti ingon nga pare og ibutang nila kini sulod sa lawak nga balaan og isulob nila ang lain nilang bisti aron ang kabalaan niini
dili mahitapon sa katawhan. Dili nila kiskisan ang ilang ulo o pataason pag-ayo ang ilang buhok. Ila lamang kining patupihan. Walay pari nga tugutan pag-inom og bino, inigsulod niya sa sulod nga hawanan. Dili sila tugutan pagpangasawa byuda o babay nga diborsyada, kundili ang ulay lamang sa kaliwat sa banay sa Israel o kung byuda man, kanang byuda sa usa ka pari. Tudluan nila ang mga tao sa kalainan sa balaan o sa dili balaan o sa kalainan sa hinlo o sa dili hinlo. Kung adunay lalis, sila ang muhukom sumala sa akong balaod. Bantayan nila ang akong mga sugo o mga gimbutan, mahitungod sa mga kasaulugan o balaanon nila ang adlaw nga igpapahulay. Dili nila hugaw-hugawan ang ilang kaugalingon pinaagi sa pagduol sa usa ka minatay, apan dili igsapayan kung mahugaw sila, kung ang ilang duolon mao ang lawas nga patay sa ilang amahan o ilang inahan, o sa ilang anak o sa ilang igsuon nga lalaki o sa igsuong babae nga wala maminyo. Tapos sila mahimong hugaw, mag-ihap sila 7 ka adlaw ug unya mahinlo na sila. O sa adlaw nga sila moadto sa dapit nga balaan o sa sulod nga hawanan aron pag-alagad, kinahanglan nga mag-alagad sila alang sa ilang mga sala. Wala sila'y bahin nga maangkon gawas kanako. Ayaw ninyo sila papanag-iyag tuyuta, kay akuray kabili nila. Makakaon sila sa halad nga pagkaon, sa halad alang sa sala, o sa bisan unsa nga gihalad ngadto sa Dios. Ilaha ang tanang halad sa Israel. Ang una ninyong abot ug ang tanang halad ila sa mga pari. Ihatag usab ninyo sa mga pari ang unang abot ninyo sa sibada aron panalanginan ang inyong panimalay. Ayaw ipakaon sa mga pari ang bisan unsang langgam o mananap nga namatay nga wala hilabti o gitukob sa laing mananap.